Maayong hapon, gikan diri sa among kabus nga Pinoy-anan sa Kirang Barangay sa Kasili, sa Konsolasyon sa Amihanang Subo. Porting alimuot pa jud kay akong gisulob, baga pa jud kay balhibo si CB. Unsaon naman lang ni nato sib nga perti namang ging inita o galimuta sa Kwaresma na tinunog yung forecast ni Director Tabada nga init kita karong weekend. May na lang gigasahan mi sa among higala nga tagol na itong sangan nga Sermani Limtong o bladeless fan. So iyan yung pasuwayan na mong CB. Actually, kining gasaha para rin ni CB. Pero pwede rin sa ekonomi Dr. Iris mo ambit sib. So di lang ni, para imo dyan ni sib, pero pwede rin sa ekonomi mo ambit ming Dr. Iris aning imong bladeless fan. So among i-unpack karon ni CB ang bladeless fan nga hinatag ni Sermani Limtong. Mao ni ang bladeless fan nga atong suwayan sib ha og unpack og makabatyag bata sa ganahan mo kini si CB mo unpack. Ano si unpack ni tao. Ganahan kini siya mag-apil-apil og unpack. Amo suwayan og unpack ha. Kung tinuod ba nga makabugnaw ni CB nga hoy, wa ko ni blade. Kining bladeless fan. CB. Huni ang bladeless fan na makabugnaw ko ni CB bisag wa siya blade. Ato ni ipadaplin ang karton ha. So, saan man nato sib. Ato siyang so si CB pating simhot. Nani siya mong simhot mga butang. What do you blade sib? So kani pag bugnaw sib. Sa luha karon pa mi kakita og bladeless fan. Ika ni Sermani Limtong. So, mao ni ang bladeless fan na ang soya ni CB og paandar. Pero sa di pa sib, tan-awon sa nato sib ang manual. Di ba ni mo masunog noon sib ato sa ning siguro ng manual atong tan-awon ang iyang alambre sa electrical connection niya CB girl. Come here, CB. So, ang iyang electrical connection, makaabot raman sa among connection. Pero basahon sa natong manual save. No? Kaya, manay kasagarang buhato na ito, di ba? Basa taong manual. Sa mga manual, ani? Padira. CB girl. CB, come here. Sibat man si CB. Wala maanad o ko ang core na tara. Atong basahon sa ang manual. Sib, ha? Ang manual ani sib dara. Read this booklet carefully. It contains important instructions for a safe installation, use, and maintenance. So, basahon yun na ito sib. Ito ka mga donut din he. Parang dito sa instruction for use, English. Place the fan on a flat, dry, stable surface and insert the plug of the fan in a socket. So, kuan man sib, okay ra man ni. Inaaman gid sa stable man ang iyang surface. Naman sa atong labisa. Unya, sunod sib, remote control is supplied. Mao na ni. So, butang na kuno sib og tarong na surface, unya i-plug din na to. Itong isway plug be. Tingog mo din sib, pag-plug na to. So na siya on and off. On and off. Ato isway ang on and off sib ha. Has kung nindot to sib. No man siya. Makabugnaw mo sa way blade sib. Yun sa man na sib oh. Makabugnaw siya bisan way say. Unya na siya speed. Slow, medium, o sa man eh, ang speed, slow. Ipahawa na ito matarog basa ang atong anara, speed button.
Na siya'y low, medium, ug high. So, aritas high sib. So, ayan. Mid na siya. Mid. Tanawa ang buhok ni CB. Ay, pakita na mo ninyo ang buhok ni CB, ha? Lingaw ang CB sa fan. Yan ito pa yung i-high sib, ha? Na-high naman na sib. Kahayahay na ini. Kahayahay naman ini CB girl. Kunya, napay-swing. Ito ni siya, pa-swing ko na sib. Sumuswing na siya iya. Ang body yun ba yung swing? Gano'n na si boy. Sakto gi Sir Manny para imo rin ginisip. Pamahin o niya, ha? Nagpaandar ni Manny. So makapaandar ba si Bibi? Gadaan na rin siya, Ay, si boy. Timing ka ay para sting init daw, ting alimot. Niya pa siya light sib. Ano sa maning light sib? Press to cycle through the options of the ambient light of white, green, purple, or blue. The light can be operated independently to the fan. So mahimo ka maghimo-himog light sa ato iyon ang light. Ha? Ano sa color niya? Sus na ay light. Usab-usab ang color sa light sib. Sa manang kolora karon? Ang white na. Di ato suyan kung mausab ba. Uy, nag-green naman sib. Sa pamilaing color diri. White, green, purple. So, yun na ito. Purple ba ba? Na purple gin sib. Uy, kanindot man aning atong fan. Uy, pwede mo mag-usab-usab ang color, no? Kanyang katapusan niyang color, blue. Maroon may favorite color na ito, sib, no? Blue. Kanduktora itong green. Di na ta itong green, blue lang tabi. Blue sib, sus kanindot sa blue. Oo ni. Wagi blade, Ato isod atong buto na. Why blade, Isod na ito yung mga usib, ha? May blade, May blade, May blade. Nawara ko na. May blade. Yung sa na sib sa pagka-electric fan nga, may blade. Ha? So na itong pungutan na Sir Manny Limtong, yun sana niya pag-interview. Diin niya ng electric fan nga way blade. So mo ni among bladeless fan. CB girl nga hilabihan ka bugnaw. Nanahan kay CB wa na maglihok. Kay puti alimuuta karon sa mga na ni bladeless fan nato sib. Ardes ang iyangan Ardes ventilator angan. Made in China. Made in China din isip ang Ardes. Hindi yung mga produkto ni China. So mo ni among electric fan yan pa siya kuan. Ni siya remote control. Ang among electric fan ni CB. Ang remote control sib itong tanawon mo ka operate ba be? Naman ni siya battery tingali. Naway battery ni ato remote control. On and off. Off. Sinig off sa fan, on gihapon ang lights. So mahimo ra independent ra ang light sib. Ang light ato sa second Dr. Iris nga green be. Green. Diretsong green. Nya on. On siya. Nya musugod siya og low. Nya imo siyang adto sa medium, kusog siya. Nya imong i-high, mas mo kusog pa jud. Nya ato nang i-on save ang swing para maglihok-lihok siya. Lihok ng swing. So nami remote control ni CB girl. Sib no? Okay ra ni ganahan ka sa atong fan. Pasalamatan nato si Sir Manny Limtong ha na iyatag gihatagan ining fan na bladeless nga electric fan. Haom kayo para Kwaresma. Sumpa sa kainit o kalimot.
Salamat CB Girl sa imong pagkuyog sa atong pag-unpack sa atong electric fan, no? Salamat ni Sir Manny Limtong sa iyang pag pahuwam nato o pag mo ni huwam sip nga wa na ni bawi sip ni Sir Manny Limtong sa iyang bladeless na electric fan. Ya kung interesado sa mo ining among cup, paduol na mo among cup para maklaro ninyo. Mao na among cup na The Beatles. Di na nahinatang ni Sir Manny, amo nang pinalit sa Temo. Yes, sa Temo daghan gayong mga useless bitaw mga butang nga mahimurag suwayan ni palit niya brato man kay ni murag kining cup diya sa Temo. I think is only 120 pesos. So ako lang isuwayan unay tsura man nga cup. Beatles niya nindot siyang material. So usa ni mga nakachamba ko og palit diya sa Temo. O niya ganahan man jud ko sa Beatles, so ganahan siya kay ko sa ilang cup sib na Beatles. In fact, doon sila cup na mahimong imong pamarkahan sa imong ngan, pating lingiga. Alam mga kompanya sa China. Pero wa nila apil ha sa atong electric fan, sa atong bladeless fan nga so kamo diha dunay gagmay mga bata nga mahadlok mo nga magduwa unya although kini padawaan sa mga bata. Pero wa bay peligro ba na ang bata madisgrasya. So ug si CB ganahan kayo tumatubang siya ini. So para gining CB pero paambito na sa economy ni Dr. Iris ingon ni Sir Manny Limtong sib hinaut na dili minimo hikawan aning bladeless fan. So man sumpa sa kaalimuot sa Kwaresma ang bladeless fan na among gi unpack karong hapuna para ninyong tanan uban ni CB Girl. Salamat CB. Lipay kasib sa itong bladeless fan. Dili na ka maglimuot kayo, no? Dili na kayo init. Yung sa color imong gusto sib. Ato sa itong favorite na blue. Blue. Na blue ang atong bladeless fan. Yung favorite color ni Dr. Iris nga green. Balik sa green. Kinsa man ning favorite color ang purple? Sib. Kang Yaya Marnie, purple. Purple na. O niya ang white. Ano favorite color nga white? Buta aning pana sib. Ay, pwede rin ka ng ano? Depende sa unsang oras sa gabi o sa adlaw, no? Kunya na timer. So ang timer na siya 30 minutes, 1 hour, 2 hours, 4 hours ang iyang maximum na timer. So pwede ra ka nga gusto lang ka ng alimuot kaayo, electric fan lang ka o mga 1 hour, 2 hours, so or 30 minutes, mao na ang iyang timer. Yeah, stable siya, di siya magkurog-kurog. Nanindot siya, tanawon, dili ba siya gilad na tanawon. Mao ni ang among electric fan ni CB Girl. Palayan ko na ito CB, may igo pa bata. Igo pa magyapon mo sa hangin. Uy, bisag layo na mi sa bladeless fan. Mao ni CB. Natay bladeless fan. Salamat ni Sir Manny Limtong, ha? Na nakakita ko na si Sir Warren ko, no? Niya, ayang na Sir Manny nga papalit ka diha. Ang gipalitan sa niya. Giapil ng tagpalit ni Sir Manny. Para imo ko ni CB. Hapit-hapit namin Dr. Iris maglilang mi ba ay lagay mine ha na mo appeal mi sa pag-avail sa nindot kay ni mga bladeless fan. Unsa inyo sumpa sa kainit unsa inyong panagang sa kaalimuot mao ni ang among nakit-an nga usos mga sulbad sa kainit ug kalimuot ang bladeless fan. Dari sa among init ug kalimuot kayo nga Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon sa amin ang Subo. Uban ni Dr. Iris o ni CB kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat sa inyong pagpakiguban.